Suspended Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves misulod sa Timor-Leste aron mangita og asylum. Kining impormasyon nga gihatag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Matud sa Immigration Service of Timor-Leste, ang Democratic Republic of Timor-Leste mugarantiya sila sa right to asylum sa mga tao nga nahadlok nga itaral tungod sa race, religion, nationality, political opinion o miyembro sa ka-social group ug dili anda mo pauli sa ilang lugar. Gipasabot ni Secretary Remulla nga walay political reason nga mangayo og special asylum sa Timor-Leste si Teves. Gusto lang matud pa ni Teves nga likayan ang mga kaso nga gipasaka batok kaniya nunot sa nahitabong pagpatay kang Negros Oriental Governor Roel Digamo nitong March 4 sa Pamplona sa Negros Oriental. Nasubay sa DOJ ang lihok ni Teves human gipahibaw sa Department of Foreign Affairs. Aduna nay suwat ang DOJ ngadto sa ambassador sa Timor-Leste nga nagpahibaw sa sitwasyon sa suspendido nga kongresista. Aron mapugos sa pagpauli si Teves sa Pilipinas, gustong ipaubos sa DOJ si Teves nga usa ka terorista. Ipahibaw sa Timor-Leste government nga ilang gidinay ang application ni Congressman Teves kinsa gitagaan og 5 ka adlaw aron mubiya sa ilang nasod. Samtang adunay option si Teves nga mo file og appeal sa maong desisyon.